Gipabasura sa Office of the Prosecutor sa International Criminal Court ang hangyo nga interim release sa kampo ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Gikumpirma sab ni Vice President Sara Duterte ang usa ka nasod nga gikonsiderang balhinan sa iyang amahan kung tugutan sa ICC ang ilang hangyo. Ani report. Australia is in the list of countries that are considered by the lawyers. Gikumpirma ni Vice President Sara Duterte nga usa ang Australia sa gikonsidera sa legal team sa iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte alang sa iyang interim release. Apan giklaro ni VP Sara nga dili kini ang iyang tumong sa pagbisita sa Australia ning bag-ulang. Hinuon gisulayan daw niya og istorya si Australian Foreign Minister Penny Wong. But unfortunately, she is unable to meet me on Monday. So I will not be visiting Australian government officials for this visit. But I do hope that I can meet them in my next visit in the future. Gawa sa Australia, doon na pa'y usa ka nasod nga nahisgutan kalabot sa interim release ni FPRRD. Apan wala na naghatag og detalye ang bise kalabot ni ini. Sa 15 ka pahina nga dokumento ni atong June 23, gihangyo sa Office of the Prosecutor sa International Criminal Court nga dili tugutan ang interim release nga gihangyo sa defense team ni FPRRD. Sumala sa prosekusyon, kinahanglang nakadetain ang kanhi Pangulo sa The Hague, Netherlands aron masiguro nga moatubang siya sa pagtaral kaniya. Ilabi pa nga wala matod pa niini ginadawat ang pagkalehitimo sa legal proceedings bato kaniya. Posible sab daw nga dunay oportunidad ang kanhi Pangulo nga hulgaon ang mga testigo kung tugutan ng interim release. Gitubag sab sa prosekusyon ang gisulti sa depensa nga miingon nga wala mibabag ang prosekusyon sa temporaryong pag-release kang FPRRD sa wala ginganlang nasod. Sumala sa prosekusyon, wala sila misugot nga sa maong nasod ipahigayon ang interim release, inay sa laing nasod nga wala sab nila ginganlan. Duna matod pa kini dugay ng pakig-alayon sa ICC. Dili susama sa nasod nga giingon sa kampo ni FPRRD sa iyang hangyo. Duna matod pa'y mga redacted o gitago sa public version sa dokumento. Apan giingon nga mukaon og oras ug mahimong komplikado sa pagpaatubang sa kanhi Pangulo sa ICC. Wala pa'y pahayag ang kampo ni FPRRD kalabot ni ini. Samtang gibutiag sab ni VP Sara nga dili kini motambong sa SONA ni Presidente Bongbong Marcos sa bulan sa Hulyo. I do not intend to attend the State of the Nation address of President Marcos since I don't think he will be providing anything substantial about our country, and it would be best to spend that time with the Filipino community discussing what we can do for the country and to improve the country. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.